Salamat, praise and worship team, sa inyong pag-lead congregation sa paghimaya sa Ginoo. Good morning, maayong buntag. Buntag Church. Aniya na ta karon sa katapusan nga parte sa atong serye sa wali karong bulana sa Pebrero. Bulan sa gugma. So maupod ang ato pong serye naga-focus po ko ni sa gugma, pero gugma sa Dios o gugma sa isag usa. So angay lang siguro ang atong sugda ng atong mensahe karon pinaagi sa pagpakita na to gugma sa matag usa sa pag-greet nato. Pwede ba ang ninyong silingan sa loyo, sa kilid, katong layo, ikaway-kaway ang kamot, maing buntag. No, ipakita nato ang atong paghigugma ay. Sa di pata mo padayon, ubanisa ko ninyo sa pagampo. Langitong Amahan, Ginoo, salamat kayo nga sa makausapa, imo kaming gitugutan nga makatigom dinhi sa imong sanktuaryo, isip imong mga katawhan o mga anak, aron sa pagsimba o sa paghimaya sa imong ngalan. Ginawa mong yampo nga ablihi ang among mga tagsa-tagsa kakasing-kasing karong taknaa aron andam kini sa pagdawat sa imong pulong. Pinaot Ginoo nga ang mensahe nga among madawatan karong buntaga magadala gyud og dako kayong himaya diha sa imong ngalan ug magausab og mga kinabuhi. Kini among giampo sa ngalan sa among Dios sa Ginoo nga si Jesucristo. Amen og amen. Then one time makausa ako nagmaneho og sakyanan diha sa grabe ka traffic ng Cagayan karon, pero dugay na ninihitabo. Bumper to bumper, sikit kayo. Grabe. Unya, akong namatikdan nga akong nasundan nga sakyanan, na siya sticker nakabutang nga in English lang, no? If you can read this, you are too close. Kung sa Binisaya pa, kung mabasa ninimo, sikit ra kayo ka. Maayaw pagkahimo nga sticker, tinuod. Kay ayar mo ito mabasa og sikit ra kay kasayaha. So napangisi ko, ni atras ko gamay para madistansyaan. Kita tanan, kada adlaw, kay balo mo yung kong magahin yung taas-taas ng panahon nga nata sa dalan, di ba? Kung dili mag-drive, pasahero. Sa pagkakaroon ko niya, naatay makita nga mga bumper sticker nga ang unod ang nakasulat, relihiyoso ang tono. Di ba? Gani, dili lang diya sa sakyanan, ito makita, na ay uban nga naa sa t-shirt, coffee mug, ang uban gibutag wall frame. Unya karon sa social media makita na nimo daghan kayo nagaka-post diha o gitawag nato mga Christian bumper stickers or slogan, mga mugbo ra gog kay ni sa mga pulong nga reliyoso ang tono. Galing lang kadaghanan aning mga gatawgon nato mga Christian bumper stickers. Anemic. Diba? Anemic. Kulang sa gibugaton, kulang sa substansya, dali ra kay nimo ma-misinterpret. Dali ra kay nimo masaypan ang buot ipasabot, kulang sa gabugaton. No, ano ay mga ehemplo akong pakita sa inyo Una, God is my co-pilot. I don't know, nakakita ba mo ani? Ang Diyos akong co-pilot. Kung ang Ginoo nga mo'y nagmugna sa langit ug sa yuta, ang walay sinugdanan ug walay katapusan, ang labawng gamhanan sa tanan, nahimo naman ang Hinuong assistant. Kung ang Ginoo ko pilot, kinsam day pilot?
Di apay lain. Christians are not perfect, just forgiven. Kini nakita ko ni social media, wa ko na nakita sa kanan. Ang mga Kristohan noon, dili perfecto, gipasaylo lang. Tinuod man, di ba? Yes, tinuod man na. Ang problema, kay kasagaran, gamito ning excuse, rason, para maghimo og dili maayo. Ang gimo man Kristohanon man ka. Di man perfectong Kristohanon. Gipasaylo lang. As if daw ang tao nga gipasaylo, di na maning kamot pag kinabuhi sama ni Kristo. Himuon na lang ng excuse. Kini, one of my favorite. BIBLE. Acronym sa Basic Instructions Before Leaving Earth to Read Bible. Pangunang mga instruksyon sa dili pa mobiya sa yuta. Ang atong balaan nga kasulatan, gihimo naman ang Hinoong simple nga user manual. Sama bitaw magpalit kag TV o palito nimo na ay user manual, instruksyon. And siguro kini ang pinaka-popular, pirmi na to makita. God is love. Ang Diyos gugma. Kini, isa man kini ka bersikulo, ug ato ganining makita, unya sa teksto na karong buntaga. Apan, kung dili gyud nato susihon pag-ayo ang konteksto ani nga pulong diha sa Biblia, dali ra gyud kayo natin nga masaypan unsay pasabot ani niya. Daghan kay ni, pirmi nato ni makita. Pirmi ko ni makita sa mga truck, dagko nga truck pero gilittering God is love. Naani sa mga wall frame, t-shirt, social media. Ganahan kayo taani nga pulong, kini tulo ka pulong. Ang Dios gugma. Tungod kay pirmi nato ni siyang makita, usahay ato na lang malimtan ug unsa gyud kalawom di ay ang pasabot ani niya. Kung adunay kalisdanan nga moabot sa imong kinabuhi, nawalaan kag trabaho, na ay trahedya nga ni abot, sakit, nga grabe. Makapangutana ka, kung gugma ang Diyos, nganong iya man ang gitugot nga mahitabo ni mga dautan nga panghitabo sa kuha. Kung gugma ang Dios, nganong naama sa balita akong madunggan, mga gagmay nga bata, babay, gipang rape, gipang patay. Kung gugma ang Dios, nganong grabe man kayo ang kagubot sa kalibutan. Mao ba yun kini ang konteksto sa ani nga bersikulo. Karon atong tan-awon, atong teksto, ang 1 Juan, Kapitulo 4, versikulo 7, ngatos 21, nga naa kini nga pulong, ug ato lang kining buak-buakon sa atong pagbasa, sa atong pagpadayon sa mensahe unya. Pero sa di pa mo padayon sa mensahe, ako'y gamay nga trivia nga ipaambit sa inyo ha. Kailangan mo sa love chapter sa Bible ba? Kung sa may love chapter sa Bible ba? Na-premyo si PJ. Sa kani, 1 Corinthians 13. Ang 1 Corinthians 13, 3 na kabersikulo, gitawag mo na love chapter no kay ga hisgot man nagkabahig gugma. Kabalo mo nga kana siya nga love chapter, ang pulong nga gugma sa Bisaya nga translation sa Bisaya nga translation apil na ang iyang pronoun nga kini. Naarna sa 12 nga to 13 ka beses. Ang English nga translation, depende po sa translation, nas mga 18. Kining atong teksto karon nga 15 ka bersikulo, 1 John chapter 4 verses 7 to 21. Kabalo mo nga ni gawas ang pulo nga gugma 28 ka beses. Mas daghan pa kaysa love chapter of the Bible. Kana
gisulat ka na ni Juan, yung anak kadaghan kay gusto gud niya nga masabtan yun ang pag-ayo ug unsa yun ang buot ipasabot sa gugma sa tao o gugma sa Ginoo. Dili lang kana pulong nga nindot kay nato ibutang sa bumper sticker atong ibutang sa coffee mug or t-shirt o sa ipost sa social media. Mas labaw pa kana ni ana ug ato nang masabtan samtang magpadayon ta sa among mensahe karon. Ang atong mensahe karon ako nang gipanguluhan og ang paghigugma sa uban, ang pag-agas sa gugma sa Dios. Now, kung honest lang ta sa atong kaugalingon, matinud-an to sa kaugalingon, lisod ang maghigugma sa ubang tao, di ba? Kinsa may musupak, pataas ang kamot. Lisod. Sayon, og maghigugma sa katong tao nga buutan kay sa imuha. Katong maayo kay magtratar sa imuha, garespitar sa imuha, gabuhat og mga maayo sa imuha, apan kadtong mga tao nga salbahis kay sa imuha, katong gitsismisan ka, kadtong gasigi og pangitag bikil sa imuha, katong ngilad kay batasan. Pagkatinuod lang, kita mga Kristohanon, atong yung inaton ang atong pasensya sa ilaha. Atong gapaningkamutan nga magpakita ta og mga maayo ug gugma sa ilaha. Apan moabot ra gyud ang punto nga mahutdan gyud ta og pasensya ug gugma para sa ilaha. Imagine lang gani. Og naa ka sa usa ka lugar nga ang imong supply sa tubig gagikan lang sa usa ka puso. Kakita na po mo ani kamong mga batan-on? Nakasulayan mo ani o mga tigulang rin nakakitaan ni. Di ba? Puso, mano-mano. Ibansin na lang namo na nga lugar na ay huwaw. Or sa kuan pa hulaw. Sa Cebuano huwaw man na siya, drought. Init kayo, paningot ka, giuhaw kapag ayo. Gusto ka mainom tubig, muadto ka na. Bumba ka. White tubig ni agas. Bumba ka, gipaspasan og bumba, mas taas-taas. Wa gyapoy tubig ni agas. Imo na giduhaan og kamot. Tag-as na kayo og stroke. Paspas kayo, pila ka minutos. Sakit na kayo mong abaga, sakit na kayo bukton, pero wa gyud tubig ni agas. Pangutana, nganong wa may tubig ni agas? Tungod ba kay kulang ang imong pagbumba? Di man siguro. Simple kay rason. Tungod kay walay tubig sa ilawom. Mala, uga. Magsige tag bumba hangtod nga moabot na lang nga kita ma-burn out. Tungod kay atong pugson pagpagawas ang gugma diha nga wala man. Maglagot ta, masuko ta, pamati dayon nato nga atong espirituhanong kinabuhi mala na kayo. Pamati nato nga wa nay sulod ang atong tangke sa gugma. Ingon ana kasagaran ang atong gabation sa atong espirituhanong kinabuhi regarding sa paghigugma sa katong uban labi na katong tao nga dili gyud kaayo mga maigbatasan. Pero ang Biblia ilabi na karon ang atong teksto karong buntaga nag-ingon nga ang gugma dili lang kana usa ka butang nga atong himuon o pugson gamit ang atong kaugalingong kusog o kabubuton. Ang tinuod nga gugma katong klase sa gugma nga makapausab og mga kinabuhi, usa ka na ka natural nga pag-agas, natural nga pag-awas sa atong mga kasing-kasing padulong sa uban. Sa atong teksto karon, doon natay makutlo o makuha nga upat ka punto. Ato aning tagsa-tagsaon o atong unahon ang una nga punto. Mao ang tinubdan sa gugma. Asa nagikan
ang gugma. Atong basahon ang bersikulo 7 padung sa 10. Mga hinigugma, maghigugmaay kita kay ang gugma nagikan sa Dios. Ang nahigugma, anak sa Dios o nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios. Kay ang Dios gugma man. Gipakita sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong nga anak dinhi sa kalibutan. Aron nga pinaagi kaniya makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini ang tinuod nga paghigugma. Dili tungod kay kita ang nahigugma sa Dios, kundi tungod kay ang Dios mao ang nahigugma kanato. Busa, gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi sa paghalad kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Sa atong teksto karubuntaga magsuon inyong namatikdan nga gisugdan ni Apostol Juan ang pag-awhag kanato sa paghigugmaay sa matag usa. Ug naghatag siya duha ka rason. Importante kayo nga kamatuoran nga rason ug nganong kita maghinugugmaay sa matag usa. Una, nag-ingon siya nga ang gugma gikan sa Dios. Ang Dios mo'y tinubdan sa gugma. O kaduha, ang Dios gugma. Yang unsa may gipasabot o mapasabot ani sa tua, kining duha ka matuoran. Una, nga ang gugma dili di ay kini imbento o hinimo natong mga tao. Kay ang gugma gikan sa Dios. Dili kana hinimo nato. Ang gigabit or ang Griego nga pulong sa gugma di sa tong teksto kay agape, no? Pasabot ana niya ang gugma di ay dili kana siya emosyon, dili kana pagbati, kundi masakripisyohon kana og walay kondisyon nga commitment para sa kaayuhan sa uban nga tao. Kana ang pagdumili sa atong kaugalingon para sa benepisyo sa ubang tao. Pasabot dili ang atong gusto mo'y atong buhaton, kundi kung unsa tong makaayo sa uban. Kay dili man tanan natong gusto makaayo sa uban. Ang ato ng mga lihok, ang atong mga aksyon, kinigigiyahan na karon kung unsa man tong makahatag og kaayuhan or benepisyo sa ubang tao. Pinaagi sa atong pagdumili o pagsakripisyo sa atong mga kaugalingong kagustuhan. Nag-ingon si Apostol Juan nga ang gugma nagikan sa Dios mismo. O kana tungod kay ang Dios gugma. Take note, wala lang nag-ingon si Juan nga mahigugmaon o puno ang gugma sa Dios. Ayang gisulat ang Dios gugma. Pasabot nga ang gugma kinaiyahan kana mismo sa Ginoo. Mao gyud kana ang iyang pagkatao. Ang tanan nga gihimo sa Dios gikan sa iyang pagmugna ngadto sa iyang paghatag nato og iyang provision, ngadto sa iyang pagpanalipod nato, apil na ang iyang pagdisiplina nato. Pagpadayag kana sa iyang gugma kanato. Diha sa bersikulo 9 nag-ingon si Juan, si Apostol Juan, kung giunsa pagpakita sa Dios ang gugma. Nag-ingon siya, iyang gipadala ang iyang bugtong anak sa kalibutan aron makaangkon kita sa kinabuhing walay katapusan. Kini nagpakita nga ang gugma sa Dios dili na ray usa ka nindot kayo nga ideya or pulo nga angay natong ibutang og bumper sticker or atong ibutang og picture frame. Dili lang kini siya pulong. Ang gugma sa Dios usa kini kabuhat, aksyon.
Ang atong Dios wala lang nagpuyuay dito sa langit. Unya nagsagita sa tuwa, gihigugma ko ikaw. Wala. Iyang gipakita ang iyang gugma pinaagi sa pagpadala kang Hesus isip sakripisyo o bayad sa atong sala. Dili lang pulong. Dula lang pulong. Sayon kay may ngunta nga gigugma ti ka. Pero ang Diyos wala. Gipakita kininiya, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, isip bayad o sakripisyo sa atong mga kasalanan. Ang kalibutan manggod, pirmi naghisgot o kabahin sa gugma, di ba? Madungga nato na sa mga kanta, no? Mabasa nato na sa mga poem. Pero ang kalibutanhon nga gugma, kabahin ka na sa emosyon, sa pagbati. Muingon dayon ang tao nga gihigugma ti ka tungod kay nibati kay kog kanindot sa imong gibuhat sa kuha. Or nawala na akong gugma sa imo kay dili na kayo nindot akong pagbati sa imong gihimo sa kuha. Ang kalibutanhon nga gugma nag-ingon, gihigugma ti ka tungod sa imong gibuhat kanako. Pero ang Diyos nun nga gugma nag-ingon, gihigugma ti ka kay ang Diyos unang nahigugma kanako. Maigsuon ko, aron mas mahigugma kita sa atong isig katao, dili nato kinahanglanon ang dugang nga willpower. Kigihinanglan nato ang dugang nga God power. Kinahanglan nga magahingyot ta og panahon aron magpamalandong kung unsa gyud ay kadako ang pagigugma sa Dios kanato. O kana magdala kana dayon kanato diha sa ikaduhang punto karong buntaga sa atong mensahe nga ang ebidensya sa gugma. Dinhi sa kalibutan, daghan gyud kayo or kadaghanan sa tong tao, mangita ag pureba aron motuo, di ba? Mao yung nakalibutanhon nga kinaiyahan. Mangita ag pureba aron motuo. Naay mga kapangutana nga kung naay Dios, nganong dili man ako siya makita? Kung naay uban direkta gyud kayo moingon, ipakita sa ko ang Dios, aya ko motuo. Tinuod man gyud na. Di man gyud nato makita ang Dios. Apan nag-ingon ang atong teksto karon nga dili nato angay makita ang Dios aron kita mutuo nga anaa siya. Atong basahon ang bersikulo 11 padung sa 16. Mga hinigugma, kung mao kini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan usab nga kita maghigugmaay. Wala pagdili tao nga nakakita sa Dios. Apan kung maghigugmaay kita, ang Dios magpabilin dinhi kanato ug ang iyang gugma mahingpit dinhi kanato. Na siguro nato nga anaa kita sa Dios ug ang Dios ania kanato. Kay gihatag niya kanato ang iyang espiritu. Nakita namo og nanugilon kami nga gipadala sa amahan ang iyang anak isip manluluwas sa kalibutan. Si bisan kinsa nga muingon nga si Jesus anak sa Dios, ang Dios anaa kaniya ug siya anaa sa Dios. Nahibulo na kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Maigsoon ko gusto nato matikdan, baliko nato ang bersikulo 12 nga nag-ingon wala pagyuy tao nga nakakita sa Dios. Apan kung maghigugmaay kita, ang Dios magpabilin dinhi kanato ug ang iyang gugma mahingpit dinhi kanato karon. Ang Griego nga pulong sa hingpit mao kana ang teleo nga nagpasabot nga nakab-ot na ang katuyuan, nakuha na ang tumong. Nag-ingon ang Biblia sa atua
nga kung gusto nimo makita nila ang Dios, ipakita kung giunsa ninyo paghigugma ang usag-usa. Nagpasabot kini nga dili makita sa kalibutan ang dili makita nga Dios. Apan makita nila ang makita nga simbahan. Dili kana simbahan nga building. Simbahan kana nga komunidad sa mga magtotoo, kita. Mao kana ang makita. Di nila makita ang Dios, pero makita sa kalibutan kita. Kaya ang atong mga gugma, mao may ebidensya nga og pruweba sa kalibutan nga ang Dios tinuod. Dili na kinahanglan makita ang Ginoo. Kita lang. Kita ang ebidensya nga ang Dios tinuod kung maghigugma ay nakita sa matag usa. Mga ehemplo gani anang ebidensya. Ang pagpasaylo sa mga tao nga dili angay pasayloon. Makita nila ang Dios. Ang pagkamanghihatagon sa mga kabos. Makita nila ang Diyos. Ang pagpakita og kaayo sa adtong mga tawo nagpakita og dautan sa imuha. Ang dili nimo pagbalos og dautan sa nagbot og dautan sa imuha. Makita sa mga tawo ang Dios diha nimo. Dili nila angay makita ang Dios nga di makita. Kita ang atong paghigugma ay sa matag usa, mao'y ebidensya nga ang Dios tinuod ako ganaa. Mao kini ang giingon ni apostolohan sa dihang nag-ingon siya nga kun mao kini ang paghigugma sa Dios kanato, kinahanglan usab kita maghinigugmaay. Kay kung ang gugma sa Dios ni dagayday diha sa imuha, pinaagi sa cross, dili gyud na angay nga mupundo sa imuha. Kinahanglan gyud na nga mugawas, muawas didto sa uban. Gibubuan ka og gugma sa Dios, dili na nimo tigumon, dili na mo taguan, ipagawas gyud na. Pangutana karon unsaon man. Diha sa bersikulo 13 nag-ingon si apostol Juan na siguro nato nga anaa kita sa Dios ug ang Dios ania kanato kay gihatag niya kanato ang iyang espiritu. Imagine na lang gani nga ang balaang espiritu mooy plumbing, tubo sa atong Kristohanong kinabuhi. Sa atong balay, naa magitay mga tubos tubig, di ba? Pero dili man ang tubo mismo ang gigikanan sa tubig. Ang tubo agianan na siya sa tubig. Ang tubo nakakonekta dito sa tangke, no? Nay tangke ana or reservoir sa tubig nakakonekta kana nga ni adto ra kana didto padulong sa imong balay sa mga garipo. Ang atong balaang espiritu mao kana ang murag plumbing sa atong Kristohanong kinabuhi. Ang balaang espiritu mao'y nakakonect didto sa dako kayo nga di mahutdan nga tangke sa gugma sa Ginoo padulong diha sa garipo sa imong kasing-kasing. Dili nato trabaho ang magmugna og gugma. Ang atong trabaho maulang ang pagpadayon, pag-connect diha sa balaang espiritu para ang gugma sa Dios mudagayday diha kanimo ug muadto sa uban. Kung maningkamot manggod ka paghigugma nga wala ang balaang espiritu, parihar na sa tubo sa tubig yung balay nga naputol. Wa gyud tubig mo agas ana. Bisag unsaon pa nimo. Kinahanglan gyud ta nga nakakonect sa balaang espiritu. Mao na nga magpabilin gyud ta nga nakakonect sa Ginoo, sa Dios, pinaagi sa pagampo o pagbasa sa iyang pulong kada adlaw.
Ang ikaduha nga punto mao ang pagsalig sa gugma. Bersikulo 17-19, kini nga gugma gihingpit dinhi kanato aron kita may pagsalig sa adlaw nga ang Dios maghukom. Kay ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan sama sa pagkinabuhi ni Kristo. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang hingpit nga gugma nagakuha sa tanan nga kahadlok. Ang tao nahadlok tungod kay may gipaabot siya nga silot. Kay wala pagayod niya mahibalui ang pagigugma sa Dios kaniya. Nahigugma kita sa Dios tungod kay siya mao ang una nga nahigugma kanato. Wala gipasabot dinhi ni Apostol Juan nga nahingpit na kita nga dili na kita masipyat o masayop. Ang gipasabot nini nga na hingpit na ang gugma nga ang katuyuan ani or ang tumong ani nakabot na. Sa ako nang giingon ganina nga ang pulong nga hingpit sa Griego pasabot ana nakabot na or nakuha na ang tumong niini. Dili pasabot nga hingpit ka na nga di ka na makasala, di ka na masipyat. Parihara ka na ang sa usa ka kahoy nga mamunga no. Ang tumong o katuyuan sa kahoy nga mamunga dili man ang mga dahon. Ang bunga man. Ang gugma sa Dios parihara na sa kahoy nga mamunga. Dili pa kana hingpit hangtod kini mamunga og paghigugma sa usag-usa. Parihar na sa kahoy nga di pa na hingpit og di mugawas ang bunga. Ang gugma sa Dios di pa kana hingpit kung di pa na mamunga kanato og paghigugma sa usag-usa. Ang tumong sa gugma sa Dios dili lang sa atong kaluwasan but apil na ini ang pagdagayday dinhi sa tua ug hadto mo adto kini ug atong ipaawas ngadto sa uban. Kay kung ato nang mapakita nga hingpit na ang atong gugma sa Dios sa tua kay naghigugmaay na ta sa matag usa, aduna na kitay pagsalig sa adlaw sa hukom. Pero unsa may pasabot ani? Sabi pasabot ni Apostol Juan nga aduna tay pagsalig, confidence in the day of judgment. Na natay pagsalig sa adlaw sa paghukom kung kita naghigugmaay na ta sa matag usa. Nagingon si Apostol Paul nga ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan sama na sa pagkinabuhi ni Kristo. Anaa diha ang pagsalig. Kay kung kita nagkinabuhi na o naghigugmaay na ta sa isig kaingon nga dunay pagsakripisyo, dunay kanang commitment sa kaayuhan sa uban, makita na nato ang kinaiyahan ni Kristo sa atong kinabuhi. Naghisama na kita sa pagkinabuhi ni Kristo. Kung magsugod na kita o pagkinabuhi, sama sa kang Hesus, pinaagi sa pagmakaluluyon, pinaagi sa pagkamamasayluon, o ato yung pirmi unahon ang uban kaysa atua. Nagpamatuod na kini nga kita mga anak sa Dios. Kini ang ebidensya mga igsuon ko nga nagpakita kanato nga uy, iya na gyud di ay ako sa Dios. Anak na gyud ko sa Dios. Kay ngano man makita na nato ang iyang kinaiyahan diha sa atong mga kaugalingong lihok. Mao nang giingon ni Apostol Juan nga naglihok na kita, na nagkinabuhi na kita susama ni Kristo. Ang bersikulo 17 nag-ingon nga ang hingpit nga gugma nagakuha sa tanan nga kahadlok. Tinuod lang gyud maigsuon ko, daghan pa gyud kayo ang dunay kahadlok sa Dios pati na mga Kristohanon. Kini sila
nagtuo sila nga ang Dios usa ka Dios nga strikto kayo, nga nagpaabot lang, nga masayop sila aron iyang silutan. Apan, kung ang gugma sa Dios makumpleto o nagpuyo na kita dinhi, mawala ka ng maong kahadlok. Anaa natay pagsalig tungod kay kabalo nata nga mga anak nata sa Dios. Kabalo nata nga luwas kita sa silot. Aron masabtan gyud ninyo ug unsa gyud gipasabot ni Apostol Juan dinhi nga doon natay pagsalig diha sa adlaw sa paghukom kung kita hingpit na ang gugma diha kanato. Imagine gani. Usa ka bata nagdula-dula dahil sa sulod panimalay, nagdagandagan. Unya, aksidente ngayong nasikuhan ug nabuak ang usa ka mahalon kaayo ug talagsaon kaayo nga flower vase. Buak kagay. Kung ang iyang pagtan-aw sa iyang amahan, usa ka ginikanan nga dali ila kayo magsilot, dali kayo mamunal. Sa gamay lang nga sipyat, waay pangutan na piti din siya dayon. Unsa man kunoy inyong unahuna buhaton sa bata? Una, dali-dali o niyag hipo sa katong mga buak, iyang taguan, siya mismo mutago, mudagan, o kung pangutanon, mamakak. De, gawin po ito kasi noon, grabe ka pamakak. Tungod kay nahadlok siya sa silot. Kay ay iyang amahan, strikto o dali man kayo magsilot. Pero, kung atong usabon, kung kining bataa, nagpuyo kini sa usa ka panimalay nga adunay kumpleto nga paghigugma. Dunay perfected love. Unsa man kaha ang reaksyon sa bata? Lahi, di ba? Ang bata, iyang buhaton, iyang pong hipuson ang mga buak nga pisa, pero imbes mo dagag palayo, muadto siya sa amahan, iyang ipakita, tinuod siguro maghilak, pero iyang isulti ang tinuod. Nya tungod kay ang amahan, perfecto naman ang iyang gugma, diha silang panimalay, nagdako mayang gugma sa mga anak, dili siya muriak og kasuko og silot. Ayang reaksyon, magpasaylo, way siguro iyang amaman ang bata para maundang paghilak, o iyang halukan kini, o iyang gakson. Ug diha, makita sa bata, og unsa gidi ay ang tinuod nga gugma. Busa, sa panahon, nga kining bataa, doon na siya iyang kaila, nga nakaguba, sa iyang kagalingong dulaan, nga mahalon. Ang reaksyon sa bata, dili kasuko. Magpakita ang bata og kaluoy og gugma. Ang bata maghigugma sa uban tungod kay gihigugma man siya pag-una sa iyang amahan. Nakita man niya ngadto sa iyang amahan ug giunsa siya paghigugma o pagpasaylo. So sa panahon nga dunay laing tao nga makasala sa iya tungod ka iya na nakita sa iyang amahan, iya po din ang ipakita ngadto sa uban. Mo nagipasabot nga kita maghigugma ta sa uban tungod kay kita gihigugma tag una sa Ginoo. Mao kana ang ebidensya nga tinuod ang Dios. Ug kaniya kita karon sa katapusan natong punto, ang kamahingnungdanon sa gugma. Ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa isig katawo mag-uban gyud na. Di gyud na pwede nimo bulagon. Di gyud pwede na ang isa wala ang isa. Nagingon ang bersikulo 20, 21. Ang muingon nga nahigugma siya sa Dios apan wala mahigugma sa igsuon kanang tawhana bakakon. Kay kun ang iyang igsuon mismo
nga iyang makita, wala gani niya higugma, unsaon niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita. Busa mao kini ang sugo ang gihatag ni Kristo kanato. Ang tao nga naghigugma sa Dios kinahanglan usab nga maghigugma sa iyang igsuon. Maigsuon ko mao gyud kani ang kamatuoran. Klaro kayo sa Biblia nga nag-ingon nga ang tao nga nag-ingon nga nahigugma siya sa Dios apan adunay pagdumot, kalagot o kasuko sa iyang isikataw, usa ka bakakon. Yay pahinumdum ko sa inyo nga ang panultihon 12:22 nag-ingon nga gikasilagan sa Ginoo ang mga very good. Sama rin sa moingon ka nga ganahan kay ka sa adlaw pero dili sa kahayag. Ganahan kay ka sa dagat pero dili ang tubig. Di man na mahimo. Parihar man na. Di man mahimo nga dunay adlaw nga walay kahayag. Di man mahimo nga nay dagat nga walay tubig. Sama lang sa paagi nga di pud ka pwede maingon nga gihigugma nimo ang Dios nga dili nimo makita unya nga ka maghigugma sa uban nga di nimo makita. Magkuyog ka na. Mo na nag-ingon ang Biblia nga nahigugma ka Jesus, Lord, I love you. Pero doon na kay pagdumot sa lain. Ang tanaw sa Diyos ay mo, bakakon ka. Wala ka nagtukan sa tinuod. Kung gusto nimo ipakita nga gihigugma nimo ang Dios nga dili mo makita higugma ang uban nga imong makita. Balikan kay nato tong ilustrasyon sa balaan nga espiritu katong sa tubo. Kung ang tubo sa balaang espiritu nakakonek didto sa tangke nga di mahutdan nga gugma sa Dios. Pero ang imong garipo sa kasing-kasing sarado or barado naabay gugma nga moagas kadto sa uban? Wala. Mapundo. Kung muingon ka nga anaa kay gugma sa Dios, pero dili kay ka makikistorya nung sa katao, imo likay-likayan, kay di ka ganahan sa iya, naa kay pagdumot, nga gitanom di sa imong kasing-kasing, parihara na sa imong garipo, sa imong kasing-kasing, barado, sarado. Di gyud mo agas ang gugma. Ang tinuod nga gugma sa Dios, magresulta gyud da og gugma alang sa uban. Package deal gyud kana. Di gina pwede nga ang gugma sa Dios diha ra sa imong kutob. Natural gyud kana. Kung gihigugma nato ang Dios tungod sa iyang gibuhat alang kanato, kinahanglan gyud pud nato nga atong higugmaon ang matag usa. Kung naa kay kasilag sa katawo, na kay kasuko, magigsuon ko, sinyalis na yun ka na. Nga kinahanglan mo, balik ka dito sa tinubdan sa gugma o pangayua sa Ginoo. Nga iyang tangtangon ka ng bara sa imong tubo sa gugma or ablihan ang garipo sa imong kasing-kasing para ang gugma sa Dios muagas, muawas o muadto sa uban. Ang pulong nga gugma sa Dios dili lang kana pang bumper sticker. Dili lang kana nindot ipilit sa coffee mug, ibutang og t-shirt, ipost og social media. Usa kini kamahinungdanon kaayo nga kamatuoran nga aduna gyud dako kayo nga epekto sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Tinuod, maigsoon ko, ang Dios gugma. Iyang gipakita iyang gugma pinaagi kang Hesus. Kung nakaila nata sa Dios, kinahanglan gyud nato higugmaon ang uban. Na kung pamati nato nga mala nata or uga na gyud kayo kinabuhing Kristohanon, dumdumi lang ang source, ang tinubdan. Dili na kinahanglan nga maghimo ka imong bumbahan pag-ayo ang imong puso sa kasing-kasing aron mo pagawa sa gugma. Mukunik ka lang didto sa tinubtan sa gugma sa Dios mismo. O ablihan lang nimo ang garipo sa imong kasing-kasing aron ka ng gugma sa Dios, mudagayday ka na o muawas ka na ngadto diha sa imong pamilya, diha sa imong mga silingan,
diha sa imong trabahoan o dinhi sa simbahan. Kung maghinugugmaay ta sa usa, ang kalibutan magatan-aw kanato og dili lang bumper sticker ang ilang makita kanato. Makita nila ang buhi nga Dios. Maigsuon ko, ang paghigugma sa uban, dili lang kana usa ka sugyot. Usa kana kanatural nga resulta sa pag-ila sa Dios. Ang atong paghigugma sa uban kana maigsuon dili kana opsyon nga atong pilion. Kini ang ebidensya nga kita iya sa Dios. Kini ang natural nga pag-awas sa iyang gugma diha sa atuang kinabuhi ngadto sa uban. Magampo kita. Amahang Dios, salamat kay Ginoo sa imong gugma gyud lang kadako kayong nasa mua, Lord. Lord, pasaylua kami sa mga panahon nga kami nagdeklarar nga nahigugma sa imuha po adunay kasuko o pagdumot sa uban. Tabangi kami Ginoo nga permi nakakonect diha pinaagi sa balang espiritu diha sa imong tangki sa gugma nga di mahutdan ug ablihi permi ang among garipo sa among kasing-kasing Ginoo para kanay imong gugma mo dagayday gyud diha sa mua pinaagi sa balang espiritu ug muawas didto sa uban. Salamat kay Ginoo, among hinaot Ginoo nga kining imong mensahe karon makapausab kini sa among kinabuhi o magadugang gyud kini sa among paghigugma diha sa uban. Kini mong gyampo sa ngalan ni Jesucristo. Amen og amen. Maayong buntag sa tanan.